So padayon ta niya sa number 8, Romans chapter 5 verse 9. Unsaon na to pagbalos ang atong kaaway? By his blood we are now put right with God. How much more then we will be saved by him from God's anger. So mao kana ang atong pagbalos sa atong kaaway, maulang gyud ang pagbuhat sa maayo nga pulong, bisag unsa nga pulong nga makaayo kaniya nga gikan diha sa kamatuoran diha sa Biblia nga higugmaon ang kaaway kay kita tungod sa dugo ni Kristo, kita gibutang na sa maayo or gihimo na kitang matarong sa Dios tungod sa dugo ni Kristo. So og mausad ka na nga giluwas ka nato ang mao ang iyang dugo, ang giluwas ka nato busa nga kita mobalos sa atong kaaway nga minatarong. Dili kita mobalos sa atong kaaway kay sa giingon na sa unahan nako nga ang atong kaaway dili kana ang tao nga nagdaot nato kundi ang atong kaaway mao kana ang naa sa iyang sulod na espiritu, mao kana ang atong kaaway.